gubot man ko na sila. Okay. So, si Brother Ardel or Brother Diego, which of kinsa mo una? Okay. Brother Ardel, ang lingkod nga magdidibate sa Iglesia ni Cristo. Oy, debate sa Ang gabi sa tanan, may gabi, Brother J. Ang dugay-dugay, marang gimingaw man tani mo. Mao gyud. Ako pag gimingaw na pud nimo. Magdolay gid mga tao nga aron dire. Mo lang gyapon, nangako mo tanan informasyon lang gyapon. So inyong katugod pagtubag kami mo tanan lang. Na naman gugugi pangutana nga mga Catholic faith defender. Pero diskontento ko silang tubag basig sa imong tubag makontento ko karon. Si Kristo ba brad sa Biblia? Biblia nagtudlo ba yun siya sa mga tao? Ilago ninyo ako ang matuod na Diyos. Katudlo. Si Kristo mismo? Kung sa kasitas? Kung na kayo mabasa. Wala ka, imunong panahon mo tumag ka. Adi, una ko mabasa to ka. Wala ko maniri para mag-kondisyon. Ano lang ko diri para mangutana. Gani, Moderator. So, katungod po na ko ang tawag ng mga kondisyon, hindi ko gusto nga magbasa ko dito mag-abot. Ang tumong og tinguhan ako din ang pagtuklas nino aron pagkumbinsi ko nimo. Pag di na ko mabasa, ako yung angkon nga bakakon ko. Pag mabasa na ko, angkon ka nga bakakon na inyong pundok. Okay. So, dapat challenge accepted. Nabait mo yung Diyos. okay. Ang atong pamangkin nyo is symposium, or next up with argumentation. Actually, sir, Argumentation ang naghatag og kondisyon ng atong speaker. Kaya di siya gustong may taas. Direct to the point. Kung magkabasa siya, gawaton pa rin mo direct. Ang ako, informasyon lang isa. dili. Hindi mo musuot lang yung tanah. Hindi mo dahil yan ang mag-istorya ko. Mr. Inyo aling programa. Bibitan mo kinsa mo tan, di mo tan ako. Wala ka man dito ba kondisyon na ko nimo. Wala man ko nagkuan po Brad Arnel nga si imo harap po na kondisyon. Kaya kung di na ko mabasa, ako mamakon sa tuwa bakato ng katoliko. Wala ba ko dawa mo kumi umpa. Nangutana ko informasyon dagang tao. Programa ninyo ni. Dili. Ano ba? Dili mo mi pagkunong Lagi. Moderator please. Ang tumong og tinguha na to dinhi mao ang pagtugan sa tinuod ug ang pag-ilas sa bakang. Og nagtuod jud ko nga ang inyong pagtulunan nagtuo mo nga si Kristo dili Dios. Nagkabit po, nagtudlo po nga si Kristo Dios. Okay. Ang imong pangutanan ako naabay mabasa sa Biblia nga nanudlo si Kristo nga ako ang Dios. Okay. Moderators view. Taga na to, o klaro, pangutana, ang atong tip pangutana, o mutubag ang atong speaker. Sa klaro speaker, o pangutana sa okay. Madami na ko pangutana. Alagi, pangutana lang ko na mabasa. Ako po, Nga si Yesu Kristo, gitugaan niya sa mga tao nga siya gud ang ilon nga matuod nga Dios. Mahala sa kasulatan dili mo ha. O sige, mas maayo, mali ka. Nangutana man kanako, sige tubag talaga. Pag-ingog na, ang pagpangayo nimo karon lahi na ng istorya. Ate, mo tugan. Kung ipabasa gyud nimo sa kuha. Kung Kabog-basa. ipabasa gyud nimo sa kuha, lahi na gyud ang istorya kay nangutana ra man ka. Naama ko mabasa, ingon ko na. Unya pagkauman, ambi. Asa man imong mabasa? So lahi na ng istorya. So ako ang karon nagaan ang kondisyon. Kung pananglitan mabasa nako. Brad, Magkatoliko kay balik. dili mo gina mo programa, Brad. Kay kung dili na ako mabasa, ako'y mag-ilis sa Kristo. Nagrespeto ka nimo. Pag-iyon nimo ni Ma'am sa kunsa nasitas. Ugaling mga tao. Ha? Oy. Kung sa kasitas? Panukon sawan. Sige daw. Sa Biblia. Kung sa Biblia? O, di mo sa kasitas. Kung sa klase ng Biblia na. Kung sa Biblia? Oo. Kung na lang basa. Sige daw. San Marcos Kapitulo 6, versikulo 50. Sige daw, matuod pa nga Diyos yan. Ako tanawa ni. Bumabasa lagi na ako, ang kono nimo nga ang iglesia ni Kristo sa'yo. Brad, dili man ko dili. Hadlo! Ang sinugano ito. Dili! Nga naman, informasyon lang ang ginilo. Matod mo na yung mga tanong mo. Brad. Kay kung nahan, Moderator, di ka lang pumunta natin yan eh. Brad. Kay kung nahan, Kalong liko akong gipunta ni Brad. Bogya pa rin style ni mo. kay kung nahan, mulog pa ko, Brad. Hindi ko mahal ko ganun Brad. ko. Informasyon lang. Kaya kung ano mong programa ninyo ni. Okay. Nangibitan mo tao kasi mo. Brad. Puta na ako. Brad. Una, di ba sa? Kalipay tayo na. Brad. Kaya kung nahadlok pa ko, Brad, ito ang kondisyonan. The fact, anong ikondisyonan ta ka, ikaw mo yung nahadlok, hindi ka masugol.
Okay. Lagi, dili man na, dili lalis dili og programa ba namong dili. Ang point din karon ang pagtug-an sa tinuod. Imo na gani ko nimo nga naa ko nabasa. Basa. Ay, nagulat. Yan naman na. Yan na akong sintas. San Marcos 6:50. O, dahil ng istorya. Kung mabasahon ko nimo, so kung naa ka nabasa, admitahon nimong baka ka Iglesia ni Cristo? Mr. Moderator. Mr. Okay, Moderator. excuse me, ha? So, informasyon ang imayo, ha? Informasyon ang ipangayo, ha? Sulod sa pangutana nga, Wala man. Sir. basa nga, Si Cristo matuod na Diyos. Wala makakasagot. si Cristo ilhon nga siya, Nagpailan din siya, sir. Na Diyos siya. mabasa, ha? Na. Nabay mabasa nga si Cristo nagtudlo nga siya ilhon nga siya matuod. Na. Okay, na. Malinaw. Kanang pagsuko na ako nga basahon, lagi na napangutana, suko na na. Kay suko man na, karon, Mr. Moderator, kay suko man na, tagaan ako sa kondisyon. Kung alam ang kaalaman, kinsay na magkaksailan doa. Wata ang kondisyon. Dawata. O basahon ang Marcos 6, versikulo 50 nga adunay kondisyon. Kung mabasa, bakakon ang Iglesia ni Cristo. Kung Okay. okay. Mabasa, Dawat. Sige kay mo Ikaw ang basahon. Brad. Sige kay mo na. Nakadiri o. Espiritu. Ay, Ang patila niya kanimo. Pero nang-inform lang ko nimo di pa kondisyon pa. Sige na Brad. Ano minin, Mr. Moderator? So, wala, pupunta natin ali. Basta hindi makaya na. Di mo dawat. Inandi nga di mo dawat. Dawatan na. okay. Wala lang yung dire Brad para mag-challenge nimo. Sige. Ang ako nang Ikibasa. ko ba impormasyon na ba? Ikibasa. Ikaw basahan na. Ikibasa. Palawa. Daghan na kayo. Basa siya. Si Cristo mismo nagsote matuod ka na Diyos. Excuse. Daw. So, yung kumulang na to. Yun eh, yung tinuod mo, may insulting mo sa Diyos, ha? Para kasi mga tao mo kayo pala, linyuhan yung programa nung sa moderator mo. Wala mo kung ganito rin maging challenge ko. Muna yung listen Ang pa. ipitar mo mga tanong Sa tinuod na ganin, mga buta. Oh, Next question. Di mo dawat sa kondisyon. Basa daw. Kung sa may yuyunan sa katawan, adunay kondisyon o wala? Kondisyon. Adunay kondisyon. Basahon ako. Sa maninin. Basa. Proceed to this question or... Ha? Saman. Basa. Sir, murag na mo back up na Iglesia ni Cristo. Kasi di basa. Morning pa, morning Iglesia ni Cristo. Adunay tulong ka versikulo. Badyo mo sa ano. Okay? Asa naman ito ba namin? Nangawan. Sige. Ang basaho na, Kompleto. size 50 sa 1. Uy, Tio. Marcos. Nakalipong na. Marcos. Marcos. San Marcos. Marcos 6. Lima o. Wala. Mali naman. Marcos 6. Versikulo 50. Si Cristo nagkaila. Siya, tulungan siya. Noon nga Diyos. Gusto mo dito, masin makaingon ang katauhan na kita ko kasabon. Kita man ko mga katoliko, managkamo tao explain, pagsagot. Unya, nagkabalo man yun tamo, sugutag sa dili, ang ilang pagtulungan na kagamot na sa ilang mga kanlag, sa ilang mga kalag. Nga, ang gusto din nila, mabasa yun letra por letra. Nga, lisod kaayo nga, ang usa ka ebidensya sa korte bitaw. Pag mo present ang ebidensya, duha rin kapaingnan mo angkon ang defense or ang tawag ng prosecution nga pili sila o dili before na i-present ang ebidensya. So mauna karon i-present ako ang tawag anang ebidensya provided nga mo angkon
sila ng bot-bot ang ilahang pundok. Kaya ingon biya ko nga, kung di na ako mabasa, ako yung mga akong katoliko bot-boton. Pero pag mabasa na ako, angkol sila bot-boton sila. Sir Speaker, Yes po. kung hindi lang nato gamitin ng pulo ng bukbok, Bakakon. ino lang natin, lahi lang ang ilang pakto. Pwede po. Pero listen na sir, kay huwag akong termino para nila. Lahi lang ang ilang pagsabot. So lahi lang. Lahi lang ang ilang pagsabot. Sige po, next question. Brother Arnel. So, Osbo, dili ka siya hatag kondisyon nga butbot mo. Hatag lang siya, hatag lang siya kondisyon na lahi ang inyong pagsabot. Dula ko mag-iani para mag-kondisyon. Karon nakita man nato ang mga tao nagpaabot wala may kwan. Mupaling ko kay punta na sugot ka. Ayaw tawag ay pasigili ang mga tao, kay nisulti ang mga tao nga basahon na ito nga naay kondisyon. Uli ako din Nabigin mo nga vox populi, vox dei. The voice of the people is the voice of God. So nitiyo na mga tao nga basahon na naay kondisyon, yung reklamo ka. Ako magkatungod, Brad. Sige, hindi mo magkatungod, hindi kinatatawa ka ng magkatungod. Next question. Freedom of religion, freedom of speech. Diba? Kabalo magana. O laing pautana. Ako na magkakit ko ng mga tao. Sige, next Oh, question. di ba na mag-abot ito kaya mo kondisyon man ka. Sunod ako pautana. Sa Juan Kapitulo 17, versikulo 1, kuma 3. Kinsa man yun ang gipailan ni Kristong matuod nga Diyos diha. Oh, San Juan? dila. Juan Kapitulo 17, versikulo 1, kuma 3. Kinsa man yun ang gipailan niyo nga matuod nga Diyos diha. O pila. Sige daw, tugan ka bas dinood. Sanay sitas ha? Di, matubag na ko ba? Matubag na ko. Ha? Okay. Wala gipailan ni Kristo ang iyang kaugalingon anak nga panahon nga matuod siya nga Diyos kaya ang iyang misyon pagpaila mahitungod sa iyang amahan. Pero it does not follow nga dili siya matuod nga Diyos. Okay. So, klaro na to. Magpaila si Kristo na Sa kanang kasitas, sir. Sa kanang kasitas, wala niya gipaila niya ang iyang kaugalingon tungod kay ang iyang trabaho, iyang ipaila ang iyang amahan. Pero it does not follow nga dili na siya matuod nga Diyos. Okay. So, 1:17, nagpaila lang siya sa iyang amahan. Yes. Okay. So, ginawat ni mo, Brad, nga ang gipailan ni Kristo, unda rikod kayo ang bugtong matod nga Diyos ang amahan. Wrong. Oh, ganito na, nasa Biblia na. Gipailan ni Kristo sa San Juan 17:1-3 nga naay bugtong Dios nga amahan. Kay sumala pa ni San Juan gyapon si Kristo bugtong Dios nga anak. Dawaton lagi nimo sa 17:1-3. Wala pa Ano diha naman kasi 17:1-3 nga ang Biblia dili na Kristo 3. Ano, bro? Pagpapagod sa nangutan. Ito pa nagamit ka. Sa diya sa 17:1-3, kinsa ni gipailan nga bugtong matod nga Diyos. Gipailan ni Kristo nga ang amahan bugtong amahan nga Dios. Salamat, Brad. Pero wa nagpasabot nga ang amahan lang ang Dios. Sunod pangutana. Ay isa. Wa nagpasabot nga ang amahan lang Dios. Kaya ang anak bugtong anak nga Dios man. Papala. Excuse me. Kaya ako dito. Klaro pa. So, Word was with God and the word was Di, mali ang imuhang tawag ka ng kailangan si Kristo sa iyang Sir, amahan. ang akong tubag simple. Diha sa San Juan 17:1-3, si Kristo nagpaila sa iyang amahan nga bugtong amahan na Diyos. Wala kiingon dito nga siya lang ang Diyos. Kung may mabasa ko nga si Brad, ang nakasulat klaro John, kayo. ano, John? Amahan! Ang mga tao, makalakan nimo. Sa kabugtong matod nga Diyos. Oh! Kung sa Kristo. Oh! Ang Jesus na yung sinuko. O di sa mga sinugo. On the record, Lagi, sinuko. kung sa mga pagkailan ni Kristo ka sinugo. Sa mga sinulya, kasahon na to. Ikaw na may putana, moderator. Oh no, di si Unso. Wala pagayay tao nakakita sa Diyos ang bugtong anak na Diyos. Magpinagkat tayo sa amahan. Manatili magkamo ato sa anak kagana ng panahon akong tubag. Ang amahan ba itublo? Mr. Moderator, tawag anang ang iyang himuon magod putol-putulon eh. Para dili siya tawag anang makuan eh. Ang gibutang diya sa 17:1-3, gipaila niya nga ang amahan, bugtong amahan nga Dios. Kaya ang nagpaila, mamatayon og kang Kristo nga imong sinugo. Giun sa man pagpaila si Kristo. Isip sinugo. Giun sa pagpaila. Sumala sa Biblia, sa Juan gihapon, bugtong anak nga Dios. Ito pa ang bata. Oh, tubag
may mabasa na si Kuchay, Kuchay. Wala yung problema. Okay na. Ay, Katoliko na ni Gamay. Ako, next question. Paluhap na pangutana. Kay gidawat man din mo na nakasulat nga giingon ni Kristo ang bugtong matuod nga Dios ang Amahan. Tipa. Dili na mao itawag ana nakasulat dias 17:1 o 17:3. Ano na kaniko na siya? Dila ay ayaw tawag anang lubag-lubagang nakasulat. Ay basta ako. Gipailalang ni Kristo nga naay bugtong amahan nga Dios. Okay, so na pangutana. Tipa. Gipailan ni Kristo nga naay bugtong amahan nga Dios. Kaya ang nagpailan po iluhon po usab katong iyang gisugo iluhon po. Mo ba to niyo mo kanina pag ingon niya nga bugtong amahan nga Dios ang amahan bugtong amahan nga Dios it does not follow ko wala patalan. So, pila may mong Dios, Brad? Pila may? San Juan 10:30 ako ang amahan o sara. Kinsa man, ang Amahan o ang Anak? Unsa man ang Ang iyong bugtong matuod nga Dios. Ang gipailan ni Kristo bugtong matuod sa Amahan. ikaw akong bugtong matod nga Dios ang amahan anak o Espiritu Santo. O kinsa insakto nimo? Ikaw si Kristo. Ang Biblia mo isakto. Sige daw, basahan nagtudo. Kung na kayo basa. Nagtudo si Kristo nga Wala ka! Wala ka! Sige daw. Basa daw. Kain ako, di kondisyon na po ni Ron. Kondisyon na ka. Og na kayo basa. Makakon ka! Kaduhana. Sige. Okay, so before Ano ka ba? sa dili nato masolban ang tulong ka persona sa usa ka Dios, ibalik nato ang klaro. Sa Juan 17:3, bug Dios ama bugtong ama nga Dios. 18, 1:18. Bugtong anak na Dios. Bugtong anak nga Dios. Bugtong ama nga Dios. Napoy bugtong anak na Dios. Bugtong anak nga Dios. 18. Okay. Okay, karon sir, iya akong tawagan ng babasahon na po, gisugo na po ko niya. Lahi ng pagpangutana o pagsugo, gisugo na po ko niya nga akong anak ko daw basahon. Tagaan na po na ko sa kondisyon. Alright! Dumato na! Halatangan ninyo. Kondisyon na. Hadlok na po! Ano lagi ni programa? Hadlok na sa! Mabit ako mo pala programa na ako katungkol sa buhat ng kondisyon. Kadamputan ako. Si Kristo ba nagtulong ang anak sa to sa kamatod nga Dios? Yes! Sana. Wala lagi. Wala ka ba? Nakakita sa May kondisyon na. Wala lagi. anak nga Diyos. Ako man nila may kondisyon. Wala informasyon akong tuyo. Nag-load ang Information at the same time I will give you condition. Pag di na ko mabasa, ako yung makakon ko. I-try equal ba? Condition with condition. Kita may primador na din. Kining Biblia nga akong gamiton is the voice na Biblia. Step into the story of Scripture nga gipagawas sa Iglesia Bible Society Thomas Nelson since 1798. Sige. Kung naa kayo mabasa, bihagay na lang na. Si Kristo mismo nag-iwan. Ano nila? Ano nila? Sa to. Usa kamatod. Bihagay na lang na. Pag dili na ako mabasa, ako'y muubal yung mag-ilisa ni Kristo ko. Ayaw na Brad. Yan Pag yung mga. mabasa na ako, magkatoliko ka. Ayaw na Brad. Magkuba ang among Informasyon lang ako dali. Brad, ibalina ko lang puta na kay Brad. Walang niya Siya ni Cristo! Director. Magkuba ang among programa kung mahimo na kong iglesia ni Kristo. Hindi ka pwede sa Pero, pag ikaw ang mahimong katoliko, mali ko na among programa. Okay. Sa magligaw di ba kami tugas tinoon? Ay, tinuod lagi. Oh, ito ka na. Ito ka na ko tinuod. Sige daw. So, pag matugad ako tinuod, maangkong ka, makakon ka. Sige daw. Kung naabag Kaya duhara mo na, tinuod o bakat. Kaya kung tinuod, kani-kaniara dito. Brad, duhara man na vlog, tinuod o bakat. Pag naay tinuod, nabi ni bakat. Itong amin akong tinuod, so ang kuno nilang bakat na, imo. Di gyapon mo dawat, handlog gyapon. Sige, next question, Mr. Rodrigo. Di mo natin question, di ba si Rodrigo? Dahil mo tala, sa tibuok Pilipinas, kiila Iglesia ni Cristo, nga tinuod yung Iglesia, pagkaroon dili siya matubag. Pero abin mo sir, ganang tawag ang kondisyon ng ginako, kay posible mo itong amin na sa ministro, ni ilang stadihan ba? Kung asa na pinakalibre na ko gibasa. Muna nga, mas maayo na ba na ilang stadihan, basta nakabihag na ko. Sige, masing mamalit pa. Sige sir, next questioner. Kabay, lahat, di pa ko na. Jake!
Panalo. Dili na makita. Dili na makita dire. Dili na to. Wajas. Hindi na makita dito. May gabiin na itong tanan. Basta ka lang niya, pangutana. Diba sing komentaryo ka? O sige. Pagkawan, mangutan ako. Tara. Zoom ato naron. Saan eh? Opo kay na sila kay musupon. Dili sila mamupato. Okay, usa ka bersikulo isip premise. Pangutana base sa iyang ibasa. Una ko mangutana mo, basa lang ko isa ka bersikulo. Nabasa na. Pinadayag 21:8. Apan alang sa mga talawan o sa mga dili matinuohon o sa mga malaway alang sa mga mamumuno kriminal o sa mga makihilawason o sa mga lumayan o sa mga magsisimbag mga Diyos-Diyos o sa tanang mga bakakon ang ilang bahin ang paghiadto sa linaw nga nagasilawog nga kalayo o kasopre mao ang ikaduhang kamatayon. Period. Unsay pangutana? Ang gisgutan dili bakakon. Unsay pangutana? Si Manalo baka kung dako na. Ay lang mutugan yung tagtarong. Si Ano Manalo ang baka pangutana mo ni? Ha? Unsa gayud ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia? Na, patay ka. Pangutana tubag. karon. ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia, simbahan. Unya si Manalo na maka nagtukod og iyang simbahan iyang gipasangil kang Kristo. Bakakon anak siyawa na. Ako amigo, dismayado na. Nangutana lang ko. Nag-inter-interest ang Manalo. Dili ako lagi ang Ay, gipakapinan. malagang gato ni Brad. Brad, ako ang gipakapinan kay para masayod ka ba? Oh, para Si masayod. Kristo nagtukod og usa lamang kasimbahan. Unya ang gibuhat ni Manalo nagtukod pud sa iya iyang gipasangin lang si Kristo. Di ba kakon? Nagkisami amahan sa bakak ang yawa si Manalo anak ikaw ang apo. Uy, grabe. No chill. Oh, ay ito problema. Kinsa may tama? Biblia o ikaw? Si Manalo, gitubag lang ni Manalo. Ang Utubag na ko? Utubag na ko? Kisay insakto, kisay tama. Ikaw ang Biblia. Nahimo kong tama tungod sa pagbasa o paghatag o pagsabot sa Biblia tungod sa gitudlo sa matuod nga iglesia. Sa ato ba sayop ang Biblia? Ikaw Kay tama. managani ko nga nahimo kong tama tungod kay gitagaan ko isa itong pagsabot sa matuod nga iglesia sa Tama. Biblia. Nani, tama imong utok. Aduhan mi Mr. Moderator. Nara. Aduhan mi Mr. Moderator unsa man desperado ka na? Kay Oo. personal ka na? Wala na, desperado na ka. Ani ikaw may desperado? Oh, manong ingong mga tama ka sa Biblia. Ikaw man ang tama ko sa Biblia? Ingong Wala ka na ilisod lagi ka na mabutan nga di ka ano maminaw sa tubag. Paminawan, ingong ka tama ka. Paminaw sa brad. Oh. Paminawa ko sa akong tubag, ang akong giingon, nahimo kong tama tungod kay ang matuod nga iglesia nanudlo subay sa panabot sa nakasulat sa Biblia. Tia! Oh. Maminaw ka. Nara. Sa Mateo 16:18. Kinsa man ang Mateo, yung silingan man ng gite? Tarungan na, saan Mateo? Brad, tarungan na Brad. Hello. Kaya din mo na manghod. Walay sandere. Hindi Ayaw. lang gitugang-dugang. Nga una kayo mabasa na isan. Nagpatuora mo. Amo ka na yung Biblia niya. Basta. Tineo, naraw. Ano ka mo, na may Biblia? Inyo? Ikaw, na kay Biblia. Nangopya ra Kasi mga mo. asa lagi ka ng Biblia. Nangopya ra mga Ano mo. na yung Biblia? Nami Biblia, ipalit na mo. Palit eh. Come on, namalit mo. Takaraman mo. Sige daw. Basahon na kong Mateo 16:18. Freedom of religion ta. Freedom of Mga tawa lang tani.
Sige. Ano yung mabasa? Sultihan ko ikaw, Pedro. Sino nagsabi nito? Ang ating Panginoon sa Kristo. Brad. Gitagaan ta kag katungod sa pagbasa. Ang imong pagbasa, diretso nga pagbasa, Brad, ayaw paghatag og tawagan ng imong komento. Basa lang. Ibasa ka na ko. Kay para tao kay basa. Unya Oo. pagkaman, May diretso nasa. basa, diretso basa. Amat ya. Og sultihan ko ikaw, Pedro. Ang nag-istorya ni si Kristo, ha? Ay, diretso man nagbasa. Ayaw pala Kabalo ko sa tao. Kabalo ko kinsa istorya na. Anara. Sultihan ko ikaw, Pedro. At sa ibabaw ng batong ito ay pagatukuron ko ang akong iglesia. Isa ng hadis. Imong gimemorize ba? Unsa man na imong gibasa? Binisaya o Tagalog? Bisaya na eh. O yang ano imong magitagalog? Tagalog. Imong gibaba na. Bagakon ang gibasang Biblia Bisaya nga Tagalog. Paminaw. Kinsa ang mamahan sa bakak ang yawa? Wala ko na maka. Unsa may binisaya sa itatayo ko. Sige daw. Ha? Tukuron ko ang akong iglesia. Anya, amo na. Kinsa nagtukod sa iglesia? Si Manalo! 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 Kinsa may tama? Kamo ang tama o ang Biblia? Si Manalo! Ingon ni Kristo, tukuron ko ang akong iglesia. Tubag. Sangilan niyo si Manalo. Tubag. Mr. Moderator, matubag na ako, Mr. Moderator. Ay sa ako sa Tiwason. Okay, Brad, taas kayang imuhang, actually, kung imo nang basahon diretso, di ka mo komentaryo, umana nagbasa. Di. Pakomentaryo sa Ako lang gitara. Brad. Ani, Brad. Sige, tubaga. Ani, Brad. Kuman ka na magbasa, nangutana ka na, Okay. tubag ng speaker. Sir, Okay, tubag. Dokumento sa ko, sir, kadali. Ang gibasa niya, ni gamit og term nga iglesia, niya ila ding giangkon. Busugod sa dili, naa na si presumption nga sila na. Kay ang term or pulong iglesia. Tama rin ang baptist. Brad, nagtuo man siguro niya nga tong higala nga si Jigo nga tanang kiling-kiling ice cream na. Kanang giingon din na sa Biblia ang iglesia, wa mo'y labot. Kaya ang inyong pasuko ni sulti nga wa mo'y labot, anak. Kanang iglesia nga naa sa San Mateo 16:18, as far as history is concerned, kanang iglesia ha, Romano Katolikong simbahan, wa mo'y labot. Kay kanang inyo manggod, naa mag-rehistro manggod diri, na ko rehistro nila, kanang inyo manggod, kitawag og iglesia ni Kristo. Kini rehistro sa gobyerno ni ha, dili ni baka. Fax ni siya. 1960. Public document. O sige ngon din United States of America, Philippine Islands. Giparehistro ang kining iyang pondo sa panahon pa nga ang tawag-an ng Pilipinas gi-colonize sa Amerika. Office of the Division of Archives, Patented Properties of Literature, Executive Office of Industrial Trademarks, nga sa ato pagkaron maoning Securities and Exchange Commission. Applicant Felix Manalo. Kung sa iyang gi-apply about Unipersonal Corporation or the society called Iglesia ni Cristo. So kanan ang pundok nga iyang gipasakupan, korporasyon naginganlag Iglesia ni Cristo, niyang pasanginlan si Cristo. Sunod, unsa may artikulo nila that the said applicant Manalo appears before this office and respectfully declares atong binisayon nga ang maong aplikante nga si Manalo mianhin niining mga opisina og matinahurong nagpadayag that the said applicant Manalo nga ang maong aplikante nga si Manalo is the founder and present head of the society named Iglesia ni Cristo na mao ang magtutukod og kasamtangang ulo sa iglesia nga gitawag og Iglesia ni Cristo sa gobyerno ni. So kanang gibasa nimo sa San Mateo 16:18, wa mo'y labot ana kay kining inyo gitukod nagpinoy. Diba? Ato ang tawagan ng iparibatal siya. Dili prenatal ha katong dito prenatal ba imong gisulti ribatal. Sige. Ang moderator may pangutan na ayaw ko. 1 minute general rebuttal.
na simposyong ba nga magbuot sa rules. Magbuot mo sa rules. Sige, mag 3 minutos ka pero papangutan ako. Sige okay Isa lang ka pangutana. O sige, isa ka pangutana. 3 minutos, mang tulo ka pangutana. Isa ka minuto lang. Isa lang ka pangutana. Pwede ta ka tubagon. Brad, di. Nara. Brad. Pwede ko mangutana nimo pero nihangi yung magkanako nga 3 minutos. So panghiyuap ko nga pangutana ako bisag duha. Isa. Sige, isa lang po ka minuto, Mr. Moderator. Di na ako mangutana. Kamu na lang dire. Sige, tahuso man yun mo. Ako po gano'n na yung bintang uso. Salamat naman din. Saling mo kayo inyo ano. Sa pagkasayin niyo sa Iglesia ni Cristo. Mga tao, luoy kayo. Kasi luoy kayo, ikaw may Asawa yun. Sunugon. Isog pa sa impyerno. Kinsa, si Manalo? Kinalabog ka. Si Manalo! May sundahon! Ano isog pa si Manalo? O sa kitag lang ni Manalo. Iglesia ni Cristo. Okay, tubag. Manupad mo. Niya. Si Manalo, wala lang kay nanodlo. Kung dili nagtukod gyud og iya ang pondo kompetensya sa giputukod ni Kristo. Baka si Manalo. Dako nang baka. Ikaduha, si Manalo nagtukod og iyang iglesia iyang gipasagil kay Kristo. Baka si Manalo. Ikatulo, si Kristo nga nagtukod og iglesia ipadala niya sa langit, ang sa inyo ipadala sa punta sa taan na Manila, disgrasya gyud mo. Sige. 3 minutos. Dua ka pangutana. Hadlok mo sila pangutanon. Kusog din sila mangutana pero mahadlok mo sila pangutanon. Dili ay. Kay kami manggod lahi manggod mi. Kami mga Katoliko, pag maghimog ingon anin, tugutan namo nga mangutana, kutob sa ilang ginhawa, pangutana mo sakto. Pero sa ilahan lahi, papangutana nimo usa lang ka pangutana, papadaplinon ka na. Walang ila. O niya din pagin musugot ka pangutana o ng ilang ministro sa publiko. Gusto nila sa ilang simbahan. Nga naman kay anytime pag pwede man luokon pag human. Sige na, wala na to. Anak yun na, pangasuklan ni mong yawa, mahawa yun. Niya. Nagyaw-yaw. Kita ka ng boxing, bitaw, si Pacquiao sa una o si Marquez. Nagbagulbol sa kilid. Pag human og boxing, dapat ito humana ang shadow. Na nagshadow pa